Ngayong gabi, time check. Nine 48 pero wala pa mi natulog kay nangaon mi og ulo sa manok. Dili nang galingkod ha. Ayaw na, dili na pwede. Og chereng. Unsa ni? Liso sa marang. Nga gisugba. Ay, wala di ko ano ini giprito. Ay, gisangan. Mo na yung banding di ani. Ngaon. Sa gabi, pili lang man akong kauban kay mga single ni. And ready to mingle. Agay. Bukog na rin nabilin. Huwag na apay. Barbecue. Kani kinangalot. Kwarta. May mga kwarta tanan ani mo ni wala may kwarta mo ni ang mintinan na lang taon mi ang napagong.